Maayong buntag sa inyong tanan diha napunta sa atong YouTube channel Israel Cebuala. Ug karon guys, atong hisgutan ang mga prutas na atong ihanda sa bag-ong tuig sa 2026. Interesado ba mo niini na mahibal-an ninyo ang mag-uuma na putay mga prutas na atong ihanda sa bag-ong tuig, di ba? Para maswerte ninyo ang inyong tuig sa 2026, mao ni ang mga prutas na atong ihanda. Ato na sugdan mga ka-Israel. Ang una natong ihanda na prutas na atong makuha diha sa atong kaumahan, ang saging. Nindot ni ang saging na atong ibutang sa lamisa kay naghatag na siya og pangpaswerte sa atong mga mag-uuma. Kay mao may atong tanom sa atong kaumahan, mao po'y atong ibutang sa lamisa. Timan ini mga ka-Israel, no? Kitang mga mag-uuma, kung unsa atong tanom sa atong kaumahan, mo'y atong ibutang sa lamisa. Karon guys, ang akong ibutang sa lamisa nga prutas mao ni ang senyorita. Kay na may bunga ang atong senyorita. Kay harbisono na ni pag-abot sa 31 karong buwana sa December. Mao ni ang atong pangpaswerte sa tuig 2026 na ato na ni siyang ma-harvest. Di man mga ka-Israel, no? Kung kita maghanda taog ka ng mga prutas sa atong lamisa, kinahanglan ato gayud na siyang mahurot. Ang saging na senyorita dili ni siya magkadungan-dungan og hinog, human gamay ra pud ni siya, sigurado na mahurot nato ni siya guys. Kung dili man nato ni siya mahurot, manghatag ta sa atong mga silingan para lamang dili siya madaot. Kay kung madaotan ta og mga prutas, dili gyud ta swertehon. Di malaso na noon ta kay na daotan man ta sa atong prutas. Kinahanglan ato nang ipanghatag sa atong mga silingan na pwede makakaon ni ining atong mga prutas. Human guys, ang atong mga prutas diha pa guys, di pa nato na makuha ng saging uban kay labi na sa atong karnaba, dili pa pwede na harveston. Human ang atong mga saging na lakatan, wala pa po'y bunga. Mao na guys, ang una natong prutas na angay natong ibutang sa atong lamisa. Ang ikaduha natong prutas na angay nato ibutang sa lamisa, ang pinya. Kay naaman tay tanom na pinya, ug napoy bunga nato na pinya, mao na siya Bisaya na pinya ang atong ibutang sa lamisa, kaya ang atong haway wala pa may bunga. Pero pareho lang na sila pinya. Nindot galing ning mga Bisaya guys, kay ang atong color sa atong kuan karon 2026 ang nindot ang pula. Mo nang ang color sa atong pinya pula. Mutawag gyud na siya og abunda na grasya na mabot sa atong kinabuhi guys. Mo nang atong ibutang ang pinya sa atong lamisa. Kay kana siya dako nagmuhatag og kanang panato. Manawag og kanabitang panswerte gayud nato. Kung kuwang ta og kwarta, manawag na siya na maabot sa imong kinabuhi. Human dili gayud nato na siya tanggalan og corona. Ang corona niya guys, mao gayud na nindot. Kay mo ba siya mag ana siya guys, o muhatag gyud na siya og pangpaswerte sa ato. Mo nang nindot gyud ang pinya na atong ibutang sa atong lamisa. Pero mao gyud ni atong timan-an, no? Ang pinya dili ta mag-abusa og butang sa atong lamisa og daghan. Kinahanglan ka nang mahurot na nato. Isa ka pinya pwede na. Kay kana siya mahurot nato na og kaon. Kay kinahanglan dili gyud ta madaotan o malat-an og pinya kay para dili maabot ang atong mga malas sa atong kinabuhi. Kinahanglan gyud ato gayud na siyang kanon guys. Kay para ang atong grasya na bobot sa atong kinabuhi ato gayong madawat. Mo na ang atong ikaduha na prutas na atong ibutang sa atong lamisa, ang pinya. Ang ikatulo nato na pampaswerte sa atong lamisa sa bagong tuig, ang prutas na lubi o butong. Ug watay butong, butang nato ang lubi. Nganong lubi ang ikatulo nato na ibutang sa atong lamisa?
Kay kita ng mga mag-uuma, produkto nato ang lubi. Importante hay gayud nato ang lubi. Mo bitaw ng murag gamay ra siguro ang atong paspaswerte kay wala nato gibutang na sa lamisa ang atong lubi. Kay importante ba yan na magtuno ta, lubi atong gamiton. Basta dili pa madoubt ang lubi, imo nang magamit. Importante hay bayani sa atong kinabuhi ang atong lubi kay mugata ta. Mao na guys ang atong ikatulo na ibutang sa atong lamisa, ang lubi. Kay kana siya panghatag og swerte sa mag-uma, kay mao ning atong produkto na angay nato ipaghambog sa tanan sa tibuok kalibutan, ang lubi. Lamaw. Dala pakai sakol pobre ka. Kuan. May alaman. Ang butong pangpaswerte po ni guys, kay pareho raman na sila lubi. Pili lang mo kung lubi o butong pang inyong ibutang sa inyong lamisa, pareho lamang na siya, naghatag na siya o pangpaswerte sa ato. Kay usa man ta ka mag-uuma, mao ni ang pinaka the best para sa ato na atong ibutang sa atong lamisa. Muna guys, ato na po ta dito sa balay namo kay naputay prutas na atong ipakita sa inyo na naghatag hapon og pampaswerte sa ato. Ato na ta. O karon guys, diyan na ta sa baryo kay naa po diri ang atong pangpaswerte na prutas guys. Karon magkuha na pud ta og prutas nato. Karon natay kay mito diri guys. Atong kuhaon. Ug diara guys ang atong kaimito, mao po ni atong ibutang sa atong lamisa sa bag-ong tuig. Kay kani pangpaswerte ni. Nay maingon na tagukon. Malas na. Walay malas guys sa prutas. Ang malas kung kini atong gibutang sa lamisa human wala nato nasyakan ug nadaot mo nang malas gayud ang atong tuig guys. Kaysa una guys, nagbutang ko kay Mito, ang atong entero tuig, maayo gayud ang atong kita o ubay-ubay gayud ang atong gasyo nangabot sa atong kinabuhi. Muna, kung namoy kay Mito sa inyong mataran, magbutang na ta sa bagong tuig. Okay guys, dapat tayo ipakita sa inyo, usapod nato ka prutas nga naa diri mo ko'y atong ibutang pod sa atong lamisa sa bagong tuig. Mo ni guys, ali guys. Usa sa atong pangpaswerte na prutas guys, napod sa atong nataran, mao ni guys, ang lansones, buwahan sa amo ni guys. Daghan bunga sa atong buwahan ug magbutang pud ta diha sa atong lamisa pag-abot sa bagong tuig ang buwahan or lansones guys. Makatata. Basa kog hagdanan guys. Dangat tayo nakuha ang hagdanan. Ato na siyang sakon guys. Okay? Guys, di atas imabaw, mukatkat pa ta. Oh. Uni ang kadaghan sa bunga sa atong buwahan guys. Oh. Tanawan daghan na pero hilaw pa ni siya. May mga hinog-hinog na guys. Oh. Og nana ko diri guys sa imabaw guys, mo ni ang buwahan guys oh. Kadaghan sa bunga sa buwahan nato guys oh. Mo na siya.
Mao pod ni ang pangpaswerte nato sa bag-ong tuig guys. Ang atong buwahan. Magbutang po tag isa ka bulig ni ani guys oh. Oh, og daghan mo po ninyo pagkuha sa buwahan guys. Oh, para ani guys, atong tilawan ni oh. Tilawan nato guys, ang lami ang raban ng buwahan guys. Dili pa hinog ang atong mga buwahan. Mao po ni ang atong ibutang sa atong lamisa karong bag-ong tuig. Pangpaswerte. Mm, tamis. Tamis guys. Mao na ang atong ikalima na prutas na pangpaswerte sa atong lamisa. Para ang atong bag-ong tuig, intiro tuig, abundata o grasya. Kay nagbutang tag lansones, bulig-bulig ang atong grasya guys. Mo na siya, magbutang gyud ta og lansones. Kay naman tay lansones, atong ibutang sa lamisa. Okay guys, mo na guys oh. Oo, nakakita na mo sa among buwahan pero wala ko mag-harvest og daghan guys kay hilaw pa man aslom pa guys kay hilaw pa man siya. Magkuha ra ta sa bag-ong tuig nato guys natay ibutang sa atong lamisa. Na guys ang atong nakuha lang gamay lang nindot gid guys kung natay tanom mo po ibutang nato sa lamisa. Kay aron ang kanang atong mga tanom diha mao nay magdala og pangpaswerte sa ato. Kay usa man ta ka mag-uuma, mao nang kita mismo kung natay abot sa atong mga prutas, mao nay atong ibutang sa lamisa. Nahatagan nato ang 5 nako na pangpaswerte sa bagong tuig 2026. Ang atong una mao ang saging, ikaduha mao ang pinya, ikatulo mao ang lubi o butong, ug ang ikaapat mao ang kaimito, ang ikalima mao ang atong lansones o buwahan. Mao na guys ang akong gipakita nagihatag sa inyo na mga example na prutas na pangpaswerte kay tungod mao na siya ang atong maharbis sa panahon sa bag-ong tuig. Dili na ta mangita kanang wala sa ato. Kung naay atong tanom, mao lang na atong ibutang sa atong lamisa. Kinahanglan guys, dili gayud pares ang atong prutas na ibutang guys na klase. Kinahanglan 3 ka klase o di galing 5 ka klase o di galing 7 ka klase basta bungkig dili siya ingon na pares. Kay aron kung bungkig permente magtaas ang atong income o kita o blessing sa entero tuig na moabot sa atong kinabuhi. Ako na gayon nang natistingan guys, epektibo kung naagay blessing kay sa atong harvest atong gibutang sa permero na tuig mag diretso dayon ang atong blessing o swerte entero tibuok tuig. Ug dili gayud nato kalimtan na atong kanon ang atong prutas na gibutang sa atong lamisa para atong madawat ang tibuok grasya na mabot sa atong kinabuhi. Dinhira ko taman, ayaw pud kalimti mag-like, comment, and subscribe. Subscribe na guys. Og dinhira ko taman, God bless. Bye.